Nining adlawa atong gihandom ang kamatayon ni San Juan Bautista o ni San Juan nga magbubunyag ang gipili sa atong Ginoo nga mao ang mag-andam sa iyang katawhan sa pag-abot sa manunubos. Si Juan gila sa nga usa sa mga pinaka katapusan nga mga propeta ug bantugan nga propeta. Og nagtubo siya diha sa disyerto. But ipasabot, makita nato sa kinabuhi ni San Juan nga gipili niya ang disyerto din dito iyang kanunay gikahimamat ang Dios, pinaagi sa iyang pag-inusara ug pinaagi sa iyang pag-ampo. He lived an hermetic life, relying simply, no? Nagsalig lang siya sa iyano nga iyang kananaang kinabuhi dito sa kamingawan. Apan kinabuhi kini diya sa iyang pag-andam sa iyang kaugalingon, diin iyang gihatag ang iyang kinabuhi alang sa misyon nga igihatag usab sa Dios kaniya. He became God's pointer, signage. Siya ang nagtudlo sa katawhan ngadto padulong kang Kristo ug sa atong kaluwasan. So, diya sa kinabuhi ni San Juan, makita nato nga wala ni siya'y bahid sa mga kontrobersiya. Wala ni siya'y mansa, no, sa iyang kinabuhi sa mga kasuman lang against sa iyang pagkatao. Here is a person of integrity, a real man of God. Mausab nga, da sa iyang mga pagwali, wasab siya mag-ang-ang sa iyang pagsulti. Wala siya mahadlok, bisan nga to sa mga labawng kaparian, sa mga eksperto sa pagbabalaod, sa ordinaryo nga mga katawhan, sa pagsulti kanila, may tungod sa ilang sala, sa pag-usab sa ilang kinabuhi, o sa pagpabunyag, timaan sa ilang pagbasol sa ilang mga sala. O tinuod, daghan ang mituo usab kang Juan. Daghan gani ang nagpabunyag kaniya. O gaguban, pagani, naghuna-huna nga siya mauna ang umaabot nga Mesiyas. Pero klaro ni San Juan ang iyang misyon. Kay baw siya nga dili siya mao ang manunubos. Siya lamang ang tig-andam. Ingon siya nga, bisan gani sa pagbakus o sa paghigot sa iyang sandalyas, dili ako takos. Kay aduna pa'y mas muabot nga labaw pa kaniya nga kananaang siya mao ang rason nganong gipadala siya sa atong makagagahom nga Dios. Muna nga nagyon si Juan nga, He must increase and I must decrease. Si Juan nagpabilin nga mapaubsanon diha sa iyang kinabuhi. Sakit kayo pamation nga ang usa ka propeta sa Dios tapuson ang iyang kinabuhi pinaagi sa usa ka kamatayon, no? Pinaagi sa pagpunggot sa iyang ulo, no? Ang kamatayon ni San Juan nga magbubunyag naghulagway kini kanato mga kaigsoonan sa presensya sa dautan sa atong kalibutan. The presence
of evil. Ug sa unsang pagi nga ang daotan kanunay nga nakigbisog diya sa kaayo. Ug sa unsang pagi nga ang daotan naningkamot nga tamakan, naningkamot nga ilubong, naningkamot nga wadon sa kalibutan ang kaayo. How evil thrives so that goodness also will be eradicated. Ingon ana ang kinabuhi ni San Juan Bautista. Mausab kini ang hulagway diya sa atong unang pagbasa sa kinabuhi ni Jeremias. He was at odds with the present administration o sa hari ni atong panahuna. Nga naman, again, tungod kay ang hari nagpuyo og usa kadautan nga kinabuhi. Ang hari wala magsunod sa kabubut-on sa Dios. Sanglit gipadala siya aron paghatag og warning sa hari og pagpasabot usab sa katawhan nga ilang gitalikdan ang Dios nga sa dugay nga panahon nag-amping og nagpanalipod sa ilang nasod. Nining panahuna, mga kaigsoonan, makita nato ang kamahinong danon sa kamatayon ni San Juan nga magbubunyag sa unsang paagi nga padayon gihapon ang daotan. Evil continues to strive in our days. Og dinhi sa kinabuhi ni San Juan, makita nato nga sa unsang paagi ang mga gamhanan nining kalibutan nga gitugyahan nga manunta sa katungdanan sa pag-atiman sa mga pananginhang lanon, sa mga yanog ordinaryo nga mga tao, sa ilang ginsakupan, mas gigamit nila ang ilang gahom diha pa sa pagtamak, pagyurak, sa dungog ug kahimtang niining atong mga kabus nga mga kaigsuunan. Pananglitan, natay ongoing karon nga congressional inquiry mahitungod nining anomalia sa PhilHealth. Unya murag sakit pamation, no? Nga ang ordinaryong Juan de la Cruz, ordinaryong Pilipino, naning kamot nga magbayad sa iyang kadabuan nga bayranan sa PhilHealth aron kung simbako ma-hospital man, adun naman lang intaway gamay nga kadaganan, gamay nga tabang gikan sa atong gobyerno. And yet, dunay mga tao nga gitugyanan usab niini nga responsibilidad, nga sila pay nagpahimulos nining kahimtang nato karon, no? People who made money out of our situation today, people who made money out of the situation of the poor and the sick, it is revolting, no? It is revolting. And why these people could stomach, no? Makatug pa ni sila nga dili makonsensya sa ilang gibuhat. Nya di lang nining panahon sa pandemic, even before, no, kining PhilHealth has been involved in anomalies, no? Kadtong sa kanana ang mga may sakit sa kidney nga pirmi magpa o sa na dialysis, it was discovered nga daghan ang mga gi-charge sa PhilHealth nga mga nagpa-dialysis, dugay na di ay nga namatay. Pero padayon lang gihapon og charge sa PhilHealth. Patay na, nagsige lang gihapon og dialysis. So these are just some of the examples that we see today sa atong kalibutan. Dili lang na siya, no? Makita sab nato diya sa kinabuhi ni Herodes og ni Herodias nga nagpuyo sila diya sa immoralidad nga
kinabuhi. And today, people just, you know, shut their eyes. Mupiyong nilang ang mga tao. Win lang sila nga, musabot na lang taana nga mga magtiayon. Musabot na lang taana, no? Nga klase nga kinabuhi, nga naman, kay kinanglan, dili ta judgmental. Ayan. Dili ta judgmental. No? Kay kita, mga hipokrito lang ta, kung manaway ta, no? I think it's not a matter of manaway ka or being judgmental. It is a matter of being true to our moral standards. Kung lalaki, mag-asawa kag lalaki, this is not the will of God. This is not being judgmental. We are just upholding, no, what God, no, has in mind even before ang lalaki mag-asawa sa babae pananglitan. Dili kay ang lalaki mag-asawa sa iyang isig kalalaki. Pero when you talk today about this, no, you will become a target also of persecution. And in fact, you can be kanana ang singan ani mapriso kapagani tungod aning balaod nga nagprotektar aning mga LGBTQ. So, what will happen to your moral standards? You keep it to yourself na lang. Pasagda na lang ng uban. No? But like St. John the Baptist, no, we as a church cannot be silenced. Dili pwede nga ang simbahan, nga gitugyanan, nining propitanhon nga misyon, takumo na lang ang iyang baba and will keep in silence. Keep silent to the evil things that is happening today. The church has to come out even if it will be persecuted. Even if people will look down on us. Even if we will be attacked by different institutions. Ug maunta ni ang angay nga hinumduman kanato nga mga nagsunod kag Kristo. Like John the Baptist, he did not compromise his moral beliefs, his moral standard. Wala niya gibaylo ang iyang integridad sa mga haylo sa kalibutan, usbisan sa mga haylo sa mga gamhanan nga mga tao. Meaning adlawa mga kaigsoonan, we are being asked also by our faith to look into our life, to examine our moral standards. Dili kay nagpaka-pure ko sa akong kinabuhi, no? Dili na siya mao, no? Kung dili, we as followers of Jesus are just being faithful to what God desires for us. Kung unsa ang kasuguan sa Dios, kung unsa ang kabubuton sa Dios. Let us not compromise goodness with evil just because we would like ourselves to be liked also by people. Di na lang ta magsaba aron kuno way samok. That is not the point. No? Kung makita nimo ang imong anak, no, nga adunay daotan nga binuhatan, buingo na lang ka nga ay di na lang ta magsaba aron way samok sa atong panimalay. Kung ikaw ginikanan, you have to point out what is good and what is bad. Iklaro sa imong anak. Nga naman, okay, this is the way how we are to be the light, how we are to be the voice, how we are to be like St. John the Baptist, pointers. Kita mao ang mga signs nga gihatag sa Dios aron sundon ang kaayo, sundon ang kamatuoran, sundon nato ang kabubuton
sa atong makagagahom nga Dios. Manindog palihog.